Yan, humok na. Huyong-huyong. Oh my God, Kuya. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Sa akong new house. Today is Thursday, right? So Thursday ni, so sa iyo may nakauli. Muna nakalami pa sa dool ng balay. So makauli na rin ka diretso. Out man siya, early man siya naka-out sa Corpus, mga alas 3 pa. So niapit na ako diri si Mami, kuon niya later mga bata. Kay 1 pa sila mag-out. So oras pa sila mag-out? 5:30 pa. So it's still 4:35. Akong out 4 man. Pinata ka weeks, months sa bata? 1 month na bata? June 3 pa. So mga 2 weeks pa lang may diri. And I so love the house. Ganahan kayo may diri sa area. The only thing problem is lots of rodents. Like Lots of what? There's little insects that enters our house because we're beside a big mountain. Oh yeah, tama. Tungod kay we live beside a forest. So that's why Insects, mga ants. na yung mga insect makasulod. But it's okay. Konting update lang gamay mo gawas ko. So tabang ning tent, temporary nga tent nga gipalit namo. Nani siya mapalit sa balita sa Kugon. Tag 3,500 ni siya. Naka-order ko sa Bukidnon og ingani. So mura siya og kanang naka sa resort. Mura siya kahoy pero simento ni siya. Palit na mo ani pilabi 10,000 with delivery na sa Malaybalay. Tapos napaisa dito sa unahan 4,000. By the way, nakapalit ko sa Lazada og solar. So mag-charge siya buntag pag gabi mo siga siya. There. Solar. Tapos suga. So pag mungit-ngit ro mo siga rin na siya. So naisuga diri sa likod. So far sa sigig ulan kani nga part diri kay ang natambak diri sa pueblo kay yellow man, medyo pita siya. So hi Miss Weng, tana matambakan og medyo kanang dili kay pita ba. Diri tanaw tungod sa ulan grabe naka green, o di ba? Kumustaon lang ko ang akong mini garden. Nandagko na sila. Ang liso sa kalamunggay ni siya. Ni grow na. Ang sili na buhi. Okay. Ang mga siling agagmay na buhi. Siling agagmay itong mga liso na buhi. Sunflower. Kani. Tadan. Dugang pa ko ni mga tanong kay bisig yung kayo. Wala pa kay ko naka-kuan. Tapos diri, akong aquarium, ginloan na. Kitry na ko butang og tubig kung awas ba okay siya, no? So na yung mga ni-dive. Create ano taglamok ani. Naka-order na po ko sa Lazada og kanang kuan, tumpamp, no, di ba? So kan nakapag-ibalay ba, no? Sige na kog luto, sige na kog labas. Grabe nang gikayo. Oh my god. Saan yung giluto, babe? Alimango nga tong gig na ko sa Shayan. So medyo dagan pa man si sobra kay barato ra nakapalit ni. So namalit mi gamay ra nga bayot kay mas lami man ng alimango nga bayot. So nagpalit lami gamay ra nga bayot tapos dagan lalaki. Gisagol lang namo kay matakdan ra man gyapon ang lalaki nga mabayot sad siya. So karon magluto ta. Gulay magsabaw kay naay tiil sa baboy. Magluto ta karon, okay? Nakita po ko sa Lazada ani kaning si akong kanyo in fairness. So medyo nice siya. Ligon ra po siya. Kanilang kay sticker naman so ako ning i-attach yun. But so far butanganan. Nice, good job. Pero ko na-realize nung bisag pila ka adlaw lang naglaban na may atong Miyerkules, pagka Biyernes, daghan na po ilabunon, no? Pagturo mabagot-bot pimiti akong nanay sa una.
Kaya kay labon ng 20, bago lang naglabo. Uy, taon-taon, laban na sab. Wala'y katapusan nga laban eh. Ilakaw na si Mami, gikuha ng mga bata. So napay alimango nga nabilin. My God guys, grabe ka Messi. Ang lupad tanan. Messi. Ang sabaw ni Padulong sa ilalong. Yan, humok na. Huyong-huyong. There you go, perfect. Dito sa mga perfect, baby. Yummy. A few moments later. There you go. Busog tanan mga igala. Alright, atong oras. Hapit na alas 9. O syempre tingkalasipan man tomorrow. So kailangan sa iyo mang mata. Oh! Samudya? Oh! Alright guys, before anything else, before ni ma-end ang atong video, daghang salamat di ay umani ko nagpasalamat sa inyo nga akong subscribers niabot na og 8,000 subscribers pataas, and happy na tumabot ang 10,000 subscribers. Thank you very much. Anyway, before ko musaka sa taas, magpasalamat day ko sa Aldrich Pau og anong kabaluman mo nga hilig yung kay ko magpamasahe, no? Pao, linemen. There, ang pao nga gamay. Bag-o nga kuhan nga nice scent para mas humot. There. Tada! Thank you very much. Pao! Thank you. Why do you want to sleep here inside my room? Why? In one condition, I will let you sleep in this room. Kaya nanam ko sila yung room. In one condition, you will massage me. Yes! Each one of you will get one flavor. Not flavor, one scent. You choose scent. Yung the baho ba? Should smell it or are we gonna eat it? Not eat it. It's for massage. It's for massage. Then will you? Is that people I, Raver, Face. will use this one on Daddy. What's that? The Massage massage? Classic. What's massage? It's masahe. I Massage It's not Classic. focused. Okay. What? Okay, what's How it? about Ella? Me, mine, Orange. orange scent, And Ella? Pink one. And the scent is strawberry from floral. Put some pressure. How will you put your feet there? Wait siya. How will you put your feet there? I do ko yung massage dito. Daddy farted! Daddy farted! Daddy farted. I'm gonna use this one. The Massage, the classic one. See? Daddy farted not smell. I'll do that other one. Okay, done. Next. Can you help me, please? Okay, hold. There. Okay, step. Step. Good. Oh my God,
Okay, I'm so slippery. Yay! Daddy's hand. Daddy's hand. The other one. Okay. Yeah, is that again how did you do that? There. Ah, love it. Dad. Bangga man ko. Ah, that's it guys. We need to sleep early. Yeah. Tomorrow, mag-vlog ko sa among We have man among school. routine every morning. We have man school, Daddy. Yeah. You sure you're pangag? Bye, guys. Look at puzzle. Look. Thank you again, the 8,000 subscribers. Bye-bye, guys. Bye. I think mommy wants 3, massage. 2, 1. Whoop.